Maigo sa tanan. 2 Timoteo Kapitulo 2 versikulo 1. Busa ikaw, anak ko, magmalig-on ka diha sa grasya nga anaa kang Kristo Jesus. Ang mga leksyon nga anaa sa mga pulong ni Pablo ngadto kang Timoteo maoy labing mahinungdanon kanato karon. Iyang gisugo siya nga magmakusganon sa iyang kaugalingong kaalam, wala, kundili sa grasya nga anaa kang Kristo Jesus. Siya nga mahimong sumusunod ni Kristo, dili magsalig sa iyang kaugalingon nga mga katakos, umubati nga masaligon sa iyang kaugalingon. Dili usab siya mahimong kulangon sa iyang relihiyoso nga mga paningkamot, sa pagsalikway sa mga responsibilidad ug magpabilin nga dili epesyente sa kausa sa Dios. Kung ang Kristohanon mobati sa iyang kahuyang, sa iyang pagkawalay mahimo pinaagi sa pagbutang sa iyang pagsalig sa Dios, siya makakaplag sa grasya ni Kristo nga igo alang sa matag emerhensya. Ang sundalo ni Kristo kinahanglang makasugat og daghang matang sa tentasyon, ug suklan ug buntugon sila. Kung labi ka mabangis nga panagbangi, mas dako ang supply sa grasya aron matubag ang panginahanglan sa kalag. Ang tinuod nga Kristohanon makasabot unsa ang gipasabot sa pag-agi sa grabe nga mga away ug pagsulay nga mga kasinatian. Apan siya padayon nga motubo diha sa grasya ni Kristo aron sa pagsugat nga malampuson sa kaaway sa iyang kalag. Ang kangit-ngit moduot sa iyang kalag usahay, apan ang tinuod nga kahayag modanag. Ang masanag nga mga silaw sa adlaw sa pagkamatarong muwagtang sa kangiob. Og pinaagi sa grasya ni Kristo, siya makahimo nga mahimong usa ka matinud-anon nga saksi sa mga butang nga iyang nadungog gikan sa dinasig nga mensahero sa Dios. Sa ingon nga paagi, sa pagpakigsulti sa kamatuoran ngadto sa uban, ang magbubuhat alang kang Kristo makabaton og mas klaro nga panglantaw sa madagayaon nga mga tagana nga gihimo alang sa tanan. Sa pagkaigo sa grasya ni Kristo alang sa matag panahon sa panag-away, kasubo ug pagsulay. Pinaagi sa misteryosong plano sa katubsanan, ang grasya gihatag aron ang dili hingpit nga buhat sa tawhanong ahente madawat sa ngalan ni Jesus nga atong manlalaban. Ang tawo adunay gamay nga gahom ug makahimo lamang sa usa ka gamay nga buhat ingon nga iyang pinakamaayo. Ang Dios makagagahom sa tanan ug sa matag punto diin kita nanginahanglan og balaanong tabang ug nangita niini sa kinasing-kasing kini ihatag. Ang Dios nagsaad sa iyang pulong nga ang iyang grasya igo alang kanimo sa imong labing dako nga panginahanglan, sa imong labing grabe nga kasakit. Si Kristo mahimo kanimo nga usa ka presente nga tabang kung ikaw mogamit sa iyang grasya.